Department nagpahigayon og Southern Mindanao Mission-wide Children's Integrated Convention and Workshop sa tulungan sa Matutum Academy, Akmunan, Tupi, South Cotabato. Unang church-operated academy sa Zamboanga Peninsula Mission. Opisyal nang giablihan sa komunidad. Inaugurasyon sa Adventist World Radio Sub-Studio sa Emmanuel Adventist Academy, Lopez Haina, gipanguluhan sa presidente sa Southwestern Philippine Union Conference ug kanhing presidente sa South Philippine Union Conference. Kini ug uban pang makapadasig nga mga balita dinhilang sa MISPA Live News and Commentary. Gikan sa buhatan sa South Philippine Union Conference ug Hope Channel South Philippines. Kini ang MISPA Live News and Commentary. Mayong gudto mga kapaglaw. Among mga pag-abi-abi kaninyo dinhi sa programa nga magahatod sa pinakalabas nga mga kalihukan sa kapupud-an sa lawak sa teritoryo sa hiniusang puwersa sa Southwestern Philippine Union Conference ug sa Southeastern Philippine Union Mission. Karong adlaw igpapahulay petsi 1 sa bulan sa Hunyo tuig 2024. Among ihatod diha kaninyo ang mga pinakalabas nga balita nga nagsabog sa kamatuoran ug nagdala og dakong paglaom uban sa puwersa sa katawhan sa Dios. Kaninyong kapaglaom Miguel Ayesha Dumankas. Kiniusab inyong kapaglaom Pastor John Mark Pumoy alang sa MISPA Live News and Commentary. Alang sa unang makapadasig nga balita. Grow and shine for Jesus. Mao kini ang gipadako atol sa Mission-wide Children's Integrated Convention and Workshop nga ginumalahan sa Southern Mindanao Mission Children's Ministries Department sa tulunghaan sa Matutum Academy, Akmunan, Tupi, South Cotabato. Ang tibuok detalye igahatag ni kapaglaom Hanilin Asoy. Training and teaching our children to look upon the things of nature to see how gracious our God, the Creator of them all. Ang Departamento sa Kabataan, kauban sa pagdumala ni Ma'am Marijoy C. Mamak, ang ato ang Children's Ministries Director di sa atong kaumahan sa Southern Mindanao Mission nagpasiugda og SMM-WIDE Children's Integrated Convention and Workshop. Diri kini gihimo sa atong tulungaan sa Matutum Academy, Akmunan, Tupi, South Cotabato. Nga dunay temang Grow and Shine for Jesus. The purpose of this is not just to give something for the children to do, especially for the summertime, nga tagaan sila og kanang aktibidades, but especially to develop them holistically, no, for the mental, physical, social, and spiritual good, preparing them as future leaders and also preparing them for heaven. Isip gini kanan, ako yung kalipay nga akong anak kabahin ni ining activity sa mission. Daghang nakatunan akong bata og na-expose pud siya, nakabaton og daghang mga higala. In behalf sa mga facilitator, kami nagapasalamat nga nahimo kaming kabahin ni ining programa sa Children's Convention dinhi sa Matutum Academy. Malipayon kami nga nakahimo niini pagtudlo sa makabataan may tungod sa mga nutritious nga mga pagkaon. I'm very happy na ako diri karon kay nakamet ko og new friends og naka-learn ko og new. Na-learn ako diri nga how can we be a light to the world, stand for the right, obtain wisdom and knowledge with God, and be a blessing to others. Knowledge and wisdom without God is useless, so we need to use our talents for His ministry. Be honest, even if others are not. Here's a pin of inspiration for the children. Growing isn't just about getting better or older. It's about becoming more like Jesus every day. That means being kind to others, sharing with those in need, and always being ready to forgive. When we do these things, we show the world how much Jesus loves us and how much Jesus He wants us to love each other.
Ingon pa sa theme song sa ato mga kabataan, each of us has gifts to share, showing others that we care, to let them know God is real, that's make that our mission seal. Kini si kapaglaom Hanlin Asoy, reporting alang sa Mispa Live News and Commentaries.